Butang ng kaliro, butang ng kaliro. Lugos! Lugos na ni mo sa niya! Ay! Binuang! Yung nanti ka. Isundong ti ka sa dapitan hakan! Nalugos ka! Kasuhan di ka! Nagkasan eh. Ana. Sana naman sa saryo? Ato sa tas, ay na nahugasi. Ato sa tas kwarto na. Ano naman sa... Ay, kung kasula-sula, kung saryo, kaya di kapoy ko, madagdag ko gasan, oh! Unya na nahugasi ba? Unsa man siya? Uy, Uy, sige, kung kuhanin mo diha, ay, muram tag... Andara, ay! Huwag ka na sa galo, kuya ko na, be! turjer sa dapat. Ayaw lima. Nya na nahugasi. Ay, kung kasula-sula saryo, kaya gikapoy ako, gikapoy ko, naghagay gasan, naghugas pa ka dire. Ako naman yung gisugo ni mo nga hugasin eh, wag yun, ako ang sugo, ako ang tuman. Biailan na niya. Good kay kanang. Kuray mahugas na niya ba? Huwag mo saryo, ay, gikapoy lagi ko. Naghan pa ko hugasan na ko rito, bilayas. Ako na gani hugas ang yung brangka kay. Sige, kung anak ko lagi. Bakit? Uyo. Nakarubos ko. Nag-inom-inom na sa kaana. Nagkaklan, oy. Parang inom sa kaana lang ko. At tuloy na sa bongbong, ipagawa sa bongbong. Ito ba? Saryo. Nga naman sa inom-inom ka, lakaw dito. Ay, kung basula kay nagagaw-gasan. Sa mga taong ka, oy. Manghugas lagi ko, dire. Kaya na gini nahugasi. Nga naman inom-inom sa kaya. Hugas yun, dire. Oh, hugas yun. Kaya na nahugasi. Naghuman na to ba? Di butang na diha. Good. Kay ako rin. Ako'y bahala hugas na naghuman. Nga naman inom-inom sa kaana, lakaw dito, be. Oh, juga. Natural mag-asawa. Lami kay tugnaw mo pa pag-init eh. Bira ta. Sala din na nako. Sala na nimo nga nag-inom-inom ka na. Sige, dali. Atuan sa Dito kaliha. ba? Dili lagi ko kay gikapoy ko na daghan pa kag hugasan. Lakaw dili ko na. Lakaw ko ka. Deyo ka? Muka. Nasuko ka? Wala man. Ano ba? Dili lagi ko. Dili lagi ko kay gikapoy ka. Nagapa ko hugasan. Lakaw to les. Nganong palayason man kung butang ng kaliro, butang ng kaliro. Lugos! Lugos na ni mo sa niya! Ay! Binuang! Yung nanti ka. Isundong ti ka sa dapitan hakan! Nalugos ka! Kasuhan di ka! Kasuhan. Bana ko nimo ang kasuhan man kunin mo. Oh! Naano na sa article rin nga! Kasuhan ang paano ng lugos! So, Nalugos! Dili! Lagi saryo! ina ba? Bana. Nalugos akong bana! Bana ko nimo. Tama! Nalugos akong bana! Unsa may akong ikalagad ninyo? May hapon na inyo, ma'am, sir. Nga nung naghilak man imong asawa. Pasensya na mo ha sa atong barangay hall karon kay gi-construct pa man kay bag-uwa ka ng dito diri sa atong barangay payag. Uy, ilom uy. Som ko unsa may problema ani, sir? Ako'y makutan na ka pa! Pakuta. Nga no man ka, ma'am. Giripis ko ka! Rip ka? Ipis. Kusang pa ka? Ika ka? Uy, Kap! Di, ano gutong moingon siya? Kanagap! Kanang tawanagap! Mauna lugos na ko ka ba? Okay ka logos anay dahi. Sir, dili Kap, uy! Ano lugosan mo ko na? Kap! Sa imong giingon, ako ng asawa. Ako ang ginang asawa. Logos yun ang... Dilugos ko na ka! Kalma lang, Ikaw na yung asawa dahi. Sir, ako ang asawa niya mo. Logos din na pwede na na. Dilugos ko niya! Ma'am, ano sa, niari mo sa barangay kay para mahusay mo ba? Di mo maniling ba na? Oh, nya lugos din na ka pang pangalan na nga. Makikir-ir ka sa imong asawa, lugos din na. Oh. Ay, kalma lang, ma'am. Imo maning ba na, ma'am? Nihangyo man siya nga. Oh, Nihangyo ka po. Kap. Nihangyo siya nga mo ir-ir. Dili lagi pwede, ikaw ka pangutan untay ka kap. Og dili di ka paana sa imong bana di ay magpa-ana jud di ka. Ano, inyo rin ginasabutan. Dili lagi kap nanaroy article kap nga gisuwat kap nga kung dili gusto ang asawa kap nimo ana siya, di ba lugos na kap? So, mausad.
lugos na hinana. Pero ngano og inyo rin gyud ang sabutan inyong duha. Ako ang gugap. Ato nga mahusay mo diri sa barangay. Ako ang gani siyang gihangyo, Kap. Nga di man mo sugot. Hangyo man dai Oo, mo. Hangyo man nimo. Natural, bana ta, Kap. Muhang Tagayo gayo na mo hangyo man na. Lagi kap, ikaw kuno dili ka magpa-ana-ana nya mo ana gyud. Ang asawa na ako, lugos din na, Kap. Logos na gina ka. Ay na kay imo maning bana ni hangyo siya nga mo pwede ra na siya nga. Oo. Ano di Kap, Oh, sampol ka pa, sampol. Imong asawa ni. Oh, nya di siya magpa-ana. Unsa may imo kan? Rape. Oh, rape na ka. Rape na mo sa makiha sa kaanak sir. Kap, kasi sa kap, murag bias kay kada. Abi kay lalaki na imong labanan dapat ang right sa mga babae mo ay imuhang labanan kap. Kaya Yeah. kan si mga babae. Kikinsam rin, Kap. Ako ni sekretary. Ah. Sekretary. Dere, sir. Gamay na ko sekretary. Nag-ugtas guro na sa inyong pahuksayon dire. Ano yun, sir? Ana gyud siguro po. Di man Pusaya na ni ka, pusaya na may sige tabi ka. Dire. Ang ato nga mahusay mo manglakaw mo sa barangay nato dire. Mahusay mo nya ako ane nga Akong gusto jud kap na. Papreso gyud na siya kap. Papreso jud na. Wala na siya kap. Ani na diha kap nga. Ako jud ang papreso kap. Kap, madara man istorya, Kap. Di ba? Husay gani, Kap. Husay. O bias kap, bias kap. Mag-asawa man, may. Mag-asawa, men. Love. Oo, sa tawagan na to. sir. Mabila sa ako may barangay captain sa. Oo. Wa gyud tay mahimo na og muo ni siya og patasakaan jud kaniya og kaso. Di pwede na istoryahon na, Kap. Mag-asawa man, mi. Nya. Babae man. Gikingha man kaniya. Dai ko tong kuan dai ilista na dai. Ready na, Kay lista oh, na. lista na. Wait. Kay Dako-dako na ning kasuhan ako, Kape. Usa ka blackboardan man ginayon niya gikuan. asa atong chok. Ilista. Mao din eh, mao na yung kuan, Kap. Na gid record res diri sa inyong barangay. Na record. Ilista sekretary. Ilista na dia. Maglista ko kap. Ilista. Unsa may kaso ana, Kap? Trespassing. Ipis lang eh. Ipis Ang rep ang Kap, asawa man ako. Man gyud na ang kuan nato gyud sa atong kaso mao man gyud yang gikuan dong sir. Mao man gyud na yang gikuan sir nga Ay, nya kap. di pa Kap. sangat sa imuha. O tay mahimo Gisangat diha nga. Kap, wait sa kap. Unsa may pangansa ni reklamo? Oh, dambings. Dambings. Reklamo, dambings. Ang gireklamo. Kinsa ang gireklamo? Saryo. Sariyo, gireklamo. sa Baby Sariyo. face murag tambis. Unsa may relasyon ninyong duha? Sa Ah, mo? Manag-uyab ba nag-asawa? It's complicated. It's complicated. Ano ni klaro ba? It's complicated. Sige na kap, padayon na kap. Sangusay kap. niya. Kana kay gisangat naman na diha niya. Sir, Asam nagisangat, Kap. gisangat na diha ang imong kaso. Aw. Mana tay mahimo ana ato na lang ni pabuton ang kuan na ni ha. Kap. Kinala po yun ang kaso-kaso. Kap, pwede naman yung sayo naman ka mag-asawa, mi, Kap. Dili na mahimo kap. Dili ka na mahimo kap. Kasuhan jud na ako kana. Ipis lang kay na kap. Kasuhan na kap. Pwede ra sa gina ninyo kung sayo. Dili pwede na kap. Ayaw. Kinahanglan kasuhan jud na nimo kap. Nagdali ra ba ko kap kay ako nilong ang dito kap. Suwat kasuhan jud na kap. Alay na ko balik ko na kap ha. Dum. Sundan na to dum. Sundan dito. Sige, magniyo pa siguro to. Oo. To. Sige, Kap. Salamat, Kap, ha. Nya, kanang, Kap, kanang, sunod. Pag kuwag tanod ha, ayun na sekretary og tanod kita nawa. Kanang lawas, nakalitan. Dapat nga, imo ratos lang pa. Pasit uri, matiwasan tong babae. Asawa. Ano kung pailig kaso ba? Bana mo kunin mo kung pailig kaso. Oh, banati ka. Pero imo kong gilugos. Pailan gyapon ti kag kaso wa kay pulos. Uy! Peng! Saon man guni? Ariyo, palit itong bugas. Palit og bugas ikay palit na kay kwarta. Isog ka? Palit itong bugas. Nano ako may papalitan mo gigatagan ng tiga kwarta? Naani mong kota. Sino yung kwarta? Isog ka. Kuha ng kwarta oy. Isog ka.
Pagagot kay kahanan, di kay kwarta, di ka mapalit. Tumong di ka! Lingon mo, sir! Ikaw, Kap. Ako nireklamo ko asawa, Kap. Kaso nireklamo kaniya? Ako nireklamo. Gitulis ko, Kap. Gitulis ka? Nurot akong kwarta o kawat, Kap. Wala mong naong gikulata. Gikulata ka na ko, Kap. Gitulis pa siya ko, gikuwata na kwarta na ko, Kap. Kaya ko, pala na ko kaso, Kap. Ipalya, Kap. Kap, kaya ko. Hupag kang naong luuyag. Luuyag naong ani. Kasi akong banana niya. Tara! Huwag ko ilabot ang limang Ano yung ikaw na ka? Stop! Stop! Alalab, lab! Ay, ito pinuang yan na ba? Imo na ganigay ko akong kwarta, mag-dadap kang sunda. Kasi kinuha, kasi kinuha. Stop! Kaptabangin taon ko, Kap. Uy, pasensya na kayo. Karoon ako gutom. Resign ako pagkakapitan. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.